matulog. Gigutom siya. Ikaon. Oh. Favorite. Ahem. Yes. Gusto mo baby nga damulag. How's your meal? Yummy. How's Basta your mga meal? kwan. Libre may mga loads. Mag-save para sa kinabukasan. Card. Card. Buka. Buk na? Dahil buka lagi. Saan lagi kayo? Ay! Ano yung libro ha? Ano yung libro mo? Asa ba, tanawa ko? Ano yung libro ha? Tanawa sa ko. Ano nasa libro na? Ano yung kayo? Saan yung gipalit? Oh, wow, you have something. Wow! Kasi kapitan is ate? Yes, papi. Yang hard. Saan din siya? Kaya nagpan siya, mahimo siya. Ako. Like from the Wow! Philippines. So this one, Ano ba na? wala pa lagi book si ate. Namagod? Papi pa. Let me see. Wala nang tanan. Tapos yung Wow. kapal mo po. This is for $32. Oh my god. Too expensive. Nice guro ni mga lods. Sagdaan ng plano, yung banda yun. Kailas kini siya libro mga lods. Dili ko mo siya basa-basa. Kasi baka sa libro yung inom ng Yes. No, Pearl. You can do happiness. Expensive daughter. Guitar, ukulele. Ano, yung piano, wala na siya. A gift for herself. Reward for herself. Siyang ginarbahuan. Libro la mga lods. Kalipay na na Kasi niya. ako kidney. So yan sweldo. Libro yung ipalit. And then of course, napod ang iyahang little sister. Ay, kami raw. Hindi pwede nga. Ano mo? Iyahara. Palitan niya na iyahang sister. So mura na mga lods. Happiness na na niya. Yan, nag-open na siya bank account today. Thank you. Thank you, Langga. Thank you, ate. Thank you po. Thank you. Nice. Ha? Hi, nga na po na yung ganay. Wow. Nice na. Oh, ang ring di oh. Ay, naku, yan. Hindi na bet. Thank you, Lord. Yan gani, bet na ko. Asan ang bet mo? Puro puto ra wala still balik mo. Pero dili ko mapalit og mahal ani. Eh,
Jay. Uso, uso, uso. Dito, buta ka. Lalo, uso, uso. No, $69 na lang. Wow, it's too expensive. James. Wala. Luway gali kayo. Okay, kuha na kayo siya. Ulit. Bayari, uy. At sige ko pala eh. Ha? Wali na ka? Ha? Nice little car. What's that? Huh? Oh, natin. Okay. Who's the driver? Ako. Ako. I know how to. Duha ka po kayong kuwano? Munabila? Ano? Oh, yeah. Wala na. Nawag na din na. No, ano man. Ha? Ito. Luya. Luya kayo guys. Mga lods oh. Wala siya i-coin. Oh, it is pointed hard. Ay? Tingin siya. $3. Yeah, go. Stop. Stop. What? Oh my gosh, never mind me. Ano? Be good, approve. Haha, bye-bye. Is it working now? Oh. Ate! Sige na, sakay na. Dali kayo na. Sayang imong kuan. What is moving? Ano ka? Go. Yeah, bye-bye. Sakay siya mga lods. Okay, kaya dali mga lods oh. Okay, pwede ra card. Swipe pa rin yung card nila. Oh my gosh, I wanna get it over. Please, get it Kaya over. naman na. Ayun, nagkanaog. I'm gonna go home. Hey, babe. Pasarimi, guys. Suppose. Basi na po. Nara? Ha? Always PWD. Ha? Wala ni PWD. Oh, di ay. Oh, si ayun na. Katoo sa kay gamay-gamay. Okay. Dapat ay ganas balay. Kani? All star. Ha? Wala? Why would you buy that? Hindi siya ka-apple. Kada. Dito. Ay, ito pa picture. Kami na siya. Pears, apple. Yoy. You mix, you blend Dili, oy. pears and apple. Dili, oy. Uy, dali na mo. Dito na, lamig, no? Dito na, lamig.
Sabi niya. What's that? Dried mango. I'm Dried picking. mango? Yeah. I'm picking the big ones so then we can eat big ones. Sulit, kinakagawa na. Sulit, nalagay pa. Ayan na mi guys. Ha? So, pwede ko. Ano rami sa self-service? Sudah kami muna sa service. Lapsok ko na. Ito ni super. Tomatoes. Ano? Tomatoes gourmet. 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 Kapila na ako nadunggan sa trabaho. Can I get one Wait. gourmet, please? Wait till later. If you have a Flybuys card, please scan at any time. Right, yeah. Use PIN pad to complete transaction. Asa? Ikaw na na. Yeah. Imong sapatos, no? Madugmo ka na. Walk na. Kung na yan, kung na madugmo na siya, friend. Uli na mi guys. Madugmo ka na, labi, matumbal mo ng Labi. guide drag ulo ba? Bata na. Discuss siya ka namin palagi. Minto lang. Utro ko ka. Ata dapit. Oh, tugnaw kayo mga lods. Inaani nakatugnaw ako duty na. We're here. Adults, groceries. Camera mo di grocery. Wala budget. Low budget. Uli na mi. Manami. Lovies. Uli na mi mga lods. Bye. Bye. Practice me 1 loads.